Bitaw, tinud-anay, naamag yung mga tao nga, ang ilar yung purpose, mulabay rin sa itong kinabuhi. Sakto ba? Napoy mga tao nga mawala, unya mubalik. Pero sa kadaghan tao moagi sa atong kinabuhi, nagi na usa ka tao nga gusto magpabilin. Nakita na ba na ninyo nga tao? Wala pa. Di ta mo undang o di mo kauyab. Walay muli nga single. Kaning sunod nga kanta, ako ning gisuwat para sa akong wife. Sa tao nga gipili niya ang magpabilin sa akong kinabuhi. Pariha sa atong mga leader diri sa Kalapi, Bohol nga gipili nila ang magpabilin sa inyong kinabuhi. Pwede ba minyo tabang ang pahayag kinsa itong mga flashlight? Iyon yung mga flashlight. Ingon sila ang magpagawa sa flashlight, taman mahumani nga kanta, makauyab, ugusa, usa lang. Usa lang sa aron maapod tanan. Kinsa ninyo diri ang niari diri karon, nga kuyog ang tao nga iyang higugma. Oh, naa naman di ay. Kinsa ninyo ang niari diri nga kuyog ang tao nga wa siya kahibaw nga siya ang imong gihigugma. Basi naghinuwatay ra mo. Kuhita niya, kuhita, ing naandam na ko. Ito, kantaho na to dungan. Andam na ko nga ihalan kanimong tanan. Andam na ko nga magkuyong tas katapusan. Huwag paglubang king akong buman. Huwag di mo lubang na kita ramduan. Guniti ang akong kamot, paingunta dito sa altar. Kamu na sad, be, kamu na sad. Huwag akong sana ko kang gimahal. Oh, akong mamukha niya. Magpabiling kahaya. Nini mga mata naipanumpa ko na ay kalangitan ay kinig pagbati ko man may katungkaran. Picture ta, picture. Yeah. Ugway kahandog kay akong dughan ay ug di mahadlok kay kita kauban. Dungan ganda. Kuniti ang akong kamot, paingunta dito sa altar ay huwag akong isugid sa kahit asan ako kang gimahal. Oh, akong mamukha niyan ay magpabiling kahaya. Nining mga mata. Oh, oh, oh.
kahadlok. Di akong dughan apan dili lalim. Di malanta ang imong mga payo, usa kuyugan ka. Taman sa atong katapusang pagbiyo. Inay mong kauban, I love you. Dungan ta kanta. Guniti ang ini mga mata.